2,271 na ka mga student beneficiaries nga taga-dakbayan sa Mandawi ang nakadawat na sa ilang educational assistance atul sa milabayng payout. Samtang karong adlaw, gitarget nila nga mahatagan ang nakabiling 722 ka mga student beneficiaries. Si Nico Sereno sa report. Musumada sa 3,081 ka mga tinunan ang gipunting sa Department of Social Welfare and Development sa Region 7 nga mahatagan og educational assistance. Mato ni Grace Yana, team leader sa educational assistance payout sa DSWD-7. Sa ilang gitarget nga mga student beneficiaries, 2,271 na kanila ang nakadawat sa educational assistance. Musumada kini sa kapin sa 6 ka milyon ka pesos. Kaning ato karon nga September 23, 2022, mao ni siya katong unpaid. Wala na hatagi adtong sa September 17, 2022. Karong adlaw migahin ang DSWD og 1.9 milyones pesos alang sa kapin 700 ka mga student beneficiaries. Apan iyang gitataw nga posibleng maminusan kini human mapahigayon ang verification kay wa maglisod ang mga tinunan nga gustong mukuha sa education assistance. Gipahibaw niya na nga matag pamilya, tulo lang ka mga tinunan ang mamahimong makadawa sa educational assistance. Alang sa elementarya, makadawat ang tinunan og 1,000 ka pesos, 2,000 pesos sa high school, 3,000 pesos usab sa senior high school, ug 4,000 pesos alang sa tinunan sa college. Based sa ila ang entries dito sa online registration, but ang pinaka-assessment yun nga eligible ba yun, ari sila diri sa step 2. Aron masiguro ang kahapsay, 50 ka mga staff sa DSWD-7 ang nagtinabangay pagsuta kung kwalipikado ba ang mga tinunan nga nangayo og educational assistance. Miabag usab ang 60 ka mga staff sa Mandawi City Social Welfare and Development Office ug ang mga sakop sa armadong kusog sa Pilipinas lakip na ang kapulisan aron masiguro nga luwas ug hapsay ang payout sa educational assistance. Uban ni Rod Prado, ako si Femary Dumabuk. Balitang Bisdak.